Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? O karon di ay niya ang sumpay ning bag-utang sugilanon. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod, part 7. O salamat no sa pagkanunayong pagpaminaw. Okay, ako nag-ipisya lang mo. Saman, okay na ka? Salamat. Saman. Mabalik na ko nila ni Buloy o Glossy. Biyaan ko nimo. Kuwan. Abi na kong pinangga ko nimo. Sige. Makalakaw ka na. Sarah, Biyain ako. alagod ka sukugod? Wa ko masuko. Lakaw na. Di ko mulakaw. Mabalik naman ka nga doon nila ni Buloy. Kung okay ka. Nananggit ko din mo. Pero nasutan ako nga dili ka magpapiya. So, dili ka mulakaw. Basi napugos ka lang. Pugos ko taon. Wow, Lagi. sakit pang imong mo. Wa naman. Basig sakit pang imo. Na ba kay tambal ang tumaron kung masakit imong mo? Wa, uy. Saman, kutawan ka gatas? Ayaw lang. Yan naman. Magpangitaon niya ako. Kutawan ka gatas, ha? Okay. Mahukay lang ko dito sa inyong gatas. Piolo, ayaw na lang lagi. Ang imong paghapuhap sa kong og agtang. Igo na makapawa sa labad sa kong o. Sure ka? O lagi. Dali, Beng. Sandix do ka na ako. Okay. Uy. Gisimhot mo gud nimo kong buhok. Humot kayo. My king. Yes, my queen? Pinangga ko nimo. Yes. Pinangga kayo. Honest? Honest. Ay, dali! Sunod na ako, ha? Manuta? Ay, loy. Naunsa ka man. Manulot ta. Aron, hay! Unsa man? Tagaan ti ka sa imported nga bino. Tagayan. Porbida sa di mo, no? Porbida. Di ka sa sukaan, di ha? Dili ka kasukaan, oy. Ngano kasukaan man ta? Ngano masuko man pot? Okay lagi na si Madam Imelda God. Ako, ka nang... ka nang basig makasamok ta nila taong Sara o di ba'y piulo. Hala, oy. Nga naman ang tawag makasamok man ta? Basig tsukulalap sila. Pot pong ipasabot? Nagtusla sila? Tusla, chula. Chula? Tusla man na? Tusla na sa amo? Tusla na sa inyo, right? Kini, may... Ana ba? Kalain ba sa ana, oy? Basig ba yung kasamok ta? Aw! Mabuso ta! Dali dayon! Dali dayon! Bidyan, limbawat, malibon ako na. Okay, sige. Ayaw lang pagsaba. Ayaw dak ang imong tingog. Ay, hunong. Hunong usa. Hunong. Hindi ako simuloy. Lilion sa nako. Sige, lilian na yun. Kaya muli, ilisan ko. Lilion na nako, ha? Iniglili ni mo tuwad gamay, ha? Mutuwad ko, ha? Ana. Mas, wala. Lilisan ko. Kana, okay na? Okay. Unsa? Hala ka? Unsa ba? Buloy! Imong atubangan. Natugad sa kong sampot. Nahin ni Dumbol. Ako, ana, flashlight na. Init lagi. Hindi siga gamay. Karaana, ani, oy. Karaana, gayon. Karaan. Ganahan ko sa disiga. Porbida, ginahan ka sa siga. Hala,
Hala, Ay, yun- wala may tawo sa sala. Wa bitaw da. Wa bitaw da. Wala kayo, Asa ba sila? Lucy. Ha? Asa sila? Ala, wala man kumahibalo. Saan na to ani unsa man? Hala, wala man sa sala. Pasin og nanood sa kwarto. Kung mao. Impatso. Unsa yung patso ba? Impatso na akong manood sa kwarto. Ay, lain na po ang nasuod si mong na buloy na unsa ka ba iya? Bigda lang nga mapaglain. Dali, manulod ta. Maghinay lang ta, dali. Sige. Hala ka! Wala kayo sila buloy! So klaro na lamang kaayo nga nanood sila sa kwarto? Anya. Aw, saong taman, wala na matay mahimo. Unsay nagibuhat? Nagrosaryo tingali. Rosaryo. Rosaryo! Probida no. Ay, dali na, oy, masagdi na malamang na sila. Dali na, ipisan ti ka sa lamian nga bino. Naapa di sumsuman, loy. Sige. Tana. Sumsum tag-imbaw ha. Tana kayo. Na ikaw tadi rin. Basi kita yun ang kadisturbo nila. Bitaw, no? Ato siya sa mga kumasap na inay ko na siya sa pagpahinta sa kama. Inay ko siya pahimutan. Napahimutan ko na siya. Ato na ka. Katuhog na. Piolo. Pauwi na, okay? Salamat. Yay. Happy tayo na alas 12. Pero yung gawas may piulo taon. Ana, wa na kayo, gisukod na kayo tingali ang gilad mo sa atabay. Ay, kalain sa kong gibati. Nga naman? Basta, Lucy. Magsinukdanay ba ta? Ayaw lamang pod kasi nabuloy. Dali sa di mo masuya, oy. Itaw. Si Mamilda ba? Unsa din na orasa mo uli? Usahay, binuntagay man na. Mao ba? Oo, lagi. Usahay gani, dili mauli. Kung mauli na, sunod gabi na. Grabe ha. Oo, lagi, tinuot. Ay, no, purot. Uy, hala. Si Piolo, di ka wasta. Napadug din Oh, wa pa rin mo matog, may buloy? Wala pa man. Wala pa dong Piolo. Abin ako gato ka matug dito sa kwarto bay. Wa, gipakatugo lang si Sarah. Gipakatulog? Mao ba, do Piolo? Natug mo duha bay? Siya ra, mo'y akong gipakatugo. Ay, unsa man? May nangyari ba? Do Piolo? Lucy, sabay buti. Alam, ay, ang magiging ko. Sorry. Ibaw ka, Lucy. Nagtamod ko sa pahimangno ni Ma'am Imelda. O taas kay ko respeto ni Sarah. Dong Piolo? Mao ka lang tinuod. Okay. Biyaan sa tamo, ha? Mupahuway na ko ng Piolo. Loy, una ko, Loy. Lupad Lucy. Unsa mo ko, ha? Padayos. Taman. Diha na ka mo, ha? Sige, padayon lang. Wala magdamo ang imong naong. Kuan, kinong ko importin ni Bino bay? Puting kana, Bino, importin to sur, ay. Kakita bitaw ko. Da ko no to ni batong pauli sa bana ni Mamba Milda. Da ko no to kanang gikas gawas. Mao ba? Dito magikan sa sod. Di ay? Wala lagi may kita yung Sara dito. Dito mi sa iyang kwarto. Ikaw lang duha? Oo. Kamera dua. Nga naman. Bayano. Kung kamo ron duha dito, binawa mo ano ra sa magusog nga bulog sa tentasyon nga gida sa Bagyong Kristin. Ay, kadi mo pa ibuloy. Ay, sos. Ay, lalang ko na mo tao na eh. Kamo ron duha. Sa ako nang ikaingon. Durabili tagandi. Tinanawa ni mo eh.
Sa ako nag-iingon, nagtamon ko sa magno ni Ma'am Imelda. Sas, biya, no? Porbida. Abi ni mo. Giampingan ako ang iyang anak. Abi ni mo, bay, Piyong. Kuhan ba? May isap lang mga lalaki karon pareho na nga parehan mo, Piyong. Maihap na lang? Oh, tinog dito. May hap lang na eh. Ibang lalaki. Basta kitang binta. Lubok na yun. Bida, turjak na yun. Parehas ni mo. Bida ako. Sige nila noon. Hala no? Bida. Daan pa ko. Pero bay, doon na bay advantage bay. Advantage sa unsa. Makadahay kang babae mo, anak. Hmm? Kung may tabo na ninyo. Kung doon na may tabo ninyo doha. Unsa? Oh, Advantage siya. advantage. Kung kayo babae, anak, magtuog yun nga ikaw, tunay nga lalaki. Bible eh. Oh, lagi. Kaingon sila nga, Maginoo, pero medyo may pagkabastos. Bible eh. Oo, lagi na. Advantage lagi na. Makadaig sila ni Mana. Pareho na itong akong amigo. Birra siya sa dagat, gina siya murag isda. Oh, niya? Saka sila dito, birra siya sa mangga, gina siya, murag magunggoy. Oh. Dito sila sa kapanaryo, birra siya sa murag magpari. Ang ghost na akong. Anak na, tinuol kang lalaki, noon sa mga eh. O niya gwa. Kuhan, kining, bida, o lagi. Unsang gwa, unsang iwa, ha? Unsang iwa. Kuno ay may tabo. Oh, kung may tabo, duda sila na mo eh. Tinuol pa kang lalaki. Ha? Doon na sanay. Unsa man? Advantage, disadvantage. Disadvantage. Oh, advantage oh, disadvantage na. Kung tinuod ba kang pagkalalaki, unsa tinuod Unsa ba may ka? unsa may naka-disadvantage na og ilabtan babae. Nakadaig man sila nimo anak. Ha kanay? Nay nagsulti na ko anak, babae, among silingan. Oh, nganon. Nag-date sila sa iyang uyab. Oo. Dito sa Lestres Beach. Oh. Nya, among sila cottage, sila ra duha. Mm. Butok-butok na dahil yung dughan taon. Uy, inom sila. Oh. Bida, nagidit na ba yung lawas? Okay. Sige, siyang tutok siyang uyab. Yeah. Nya, sa moting butok-butok yung dughan. Kaya nagunaon naman siyang disgrasya sila atong higayuna. Sa hilom, naghinam-hinam yun siyang maayo. Unya. Unsa nito po? Unya, bay, sige silang tagay. Ha? Kumutong siya nila ko papel. Okay. Sige silang tagay, ha? Okay. Sige silang tagay. Hangtod na nahurot nilang brandy, bay, nga ilang giinom taon. Nanghid ang laki, gabuso dito sa liguanan. Ni samot og butok-butok, ang dugan sa babae. Kay mo lagi ang hunahuna sa babae nga maligo kini niya humot silang duha nga magduwas ka pa. Thrilling na kayo bay. Okay. Misuod siya ang iyang uyab sa banyo. Okay. Nagpaabot siya, galingkod-lingkod siya. Niabot na lang ang 30 minutos. Wag yung gawa sa laki sa banyo. Iyang gilili. Og dito, tadadang. Unsa niya nakita? Nakita niya ang iyang uyab nga natog na hinambid. Niyago. Pagkahinam. Di ba ito ikaw? Katawag tingali ito tungod sa kaubog. Basin. Wag yun. Jakan, hibaw baka kung sa'y ilang gibuhat? Unsa iyang gibuhat? Unsa man? Sa babay? Oh. Uy, gibiyaan. Uy, gibuhakan. Mao ba? Ibog lang siya. Tara, lagot mo siya. Kaya para niya. Ang iyang uyab, wa maibog niya. Wa mahigog man niya. Excited kayo taon siya. Nyaway na hitabo nila. Pero, ikatulgal ang tao siya mo. Boga niya, oy, probida. Lain sa tingali ng maong sitwasyon, oy. Maulagi na. Ang naibabae nga inaana, bay, mag-obserba lang sa abilidad sa laki. Sumbong siya na ako. Nahiubos kay siya. Nahiubos? Ganong nahiubos man siya? Nahiubos siya tungod kay ang inom ko no mo ay nagustuhan siyang uyab. Kay wa ko ni gugma iyang uyab niya, gibuwagan niya. Mao na resulta? Mao na resulta. Kanang dili mo labtang babae, bay. Napoy babae nga makadayeg, anak. Pero nasa mga babae nga miyam, hindi mo na, oy. Mao ba? Inigtaliko di mo bagbagulbol. Pida, gibatian tingalin na ako. Bayoting na ko. Uy? Murag, Anak, Bible, tagsara kay babae mo daig ni mo, ana, oy. Murag manaway yung kargado ni mo, ana. Panabi, baka silang mahigala. Matawag na ta, Bible. Nawala ng labad si mong ulo. Nawa na ng Lucy. Gilote ka ni Piolo, O nang, buotan kaayo siya.
Nisamot ang akong gugma niya. Aha! Gihilot ra ka? Oo, gihilot ra. Mao ba? O nang Lucy. Oh. Dili siya sama sa ubang mga lalaki nga mapahimuslanon kaayo. Okay. Magabi ni mo nang. Nisamot gid akong pagdaig niya. Pero day, dili ka siya bayot? Nang Lucy. Tipuhan ako sa iyo sa kanan mo. Abog naman kayo ni. Bati ni kita ang natong sakyanan driver. Abog kayo. Hugaw kayo. Oh, uy. May sakyanan ni abot. Oh. Hala no. Sa'yo ka daing may matabuloy. Oo, ma'am. Karoon ba ka nauli? Ay, naglami manggod ang korom. Oh, O dako kong na Sa man, ma'am, ha? dako kog Dako kag baong gina mo. dili ay maikog kung muundang. Kay dako kog daog. Dako kay de kag daog, ha? Porbida sa di mo. Trailing, no? Unsay Abi, imong kung say gidahan dako da. Mao ba, ma'am? Ay daoro. Lucy, di apa doon din ni Ma'am Bilda. Oh. Ma'am Imelda! Lucy, timpla hiragod kog noodles. Muhigop kog noodles. O na ako matog. Ay, oo, madam. Kaniyot man lamang. Si Piolo, nagmata na? Tuog pa, madam. Tuog pa. Okay. Madam. Tutok man ka. Pila ni... Isa ka kuno ng imong tinanawan di ubos. Yes, madam. Ako lang anam-anamon, madam, ha? Ikaw. Ano, madam. Gitutukan na nako ang imuhang... Unsa man. Isa ka pa na ako gamay kay Sige, dugan mo din. sige. Dara, madam. Nanay mong mata. Madam. Kanang pila edad ni mo, madam? Sipa. 45. Wow, kasipa. Sipa kay madam. Tanaw na ko. Murag yung kag igsuon ni Miss Queen Sarah. Really, Buloy? Kani mabirahan mo na ako, madam. O, lagi, tinam na. I like that, Buloy. Madam. Si Sarah. Hello, Sarah. Hello, Risa? Sa'yo man kang nanawag. Doon na lang ako ko'y pangutanan ni mo. Unsay naobserbahan ni mo ni Piolo? Tunay ba siyang lalaki o bayot? Unsa? Bayot? Yes. Unsay tanaw mo niya? Kuan, kining... Laki? Mao ba? Ngano di ay, sir? Unsa na nakita ni mo niya? Wa lang. Tarong, oy. Nga naman, nakinamatik na niya? Kuan, kining... Ay, basig na akay nakita niya nga nakapaduda ni mo nga bayot siya, no? Pananglipon sa. Basin, nakita ni mo nga nikiay siya. Wa man. Or, basin, nakita ni mo nga kung makainom, kung mahubog, mugawas ang pagkabayot, manghawak na og laki. Wa man sinon ko makakita niyang gaingon ana. So, kung mao na, ngano nakapangutan naman ka kung tunay ba siyang lalaki o bayot? Basta lang. Sige na, oy. Sige na, Risa. Thank you, ha. Bye. Okay, bye. Ay, di off na. Hala nyo, nganong moto iyang pangutan na? Nagduda siya nga bayot si Piolo? Hala no, huwag ko'y pagduda niya ay. Sa akong tanaw, lalaking lalaki siya. Buanga.
Niintriga naman yung gisulti ni ng Lucy. Ay, sorry kaayo, Piolo, nga. Nituro ka nga akong pagduda. Tungod din ng Lucy. Pero si Riza, mo iyang pagtanaw ni Piolo nga lucky kid siya. Day! Sarah? Nang Lucy. Mamahaw na ka? Sayo pa kaayo ng Lucy, uy. Alas 6 pa man. Okay. Si Mommy? Ay, nakauli na. Buntag na. Mao ba? Day, Sarah, tanawa ra. Tanawa. Kisa gilang taon ni mo diha? Tanawas, Piola. Di ka wa sa bahay kubo. Nakakita ka? Oo, nakakita. Nga na di ay. Wa kang kamatikot? Saon sa man? Nagtapi siya tuwalya. Oo, bitaw. Nakita na ko. Unya, unsa man, Jalan? Wala ka makaobserbar. Saon sa man ng Lucy? Ang ijang pagtapi sa tuwalya pa, binabay. Unsay binabay? Binabay ba? Tanawa iyang pagtapi sa iyang gitabunan iyang duha ka tutoy. Nang Lucy? Karon pa man ko makakita og lalaki nga magtapis og tuwalya nga tabunan ang tutoy. Nang? Binayot man ang pagkatapisa, oy! Nang Lucy? Ay, sisi Buloy, akong kamyon. Atong paduulon. Good morning, Miss Queen Sarah. Og Lucy. Hello! Good morning, Baloy. Morning, Buloy! Diin man ka, oy! Ako, kanang gigasan ako sa kanan. Ama o ba? Tanawa ko ng imong amigo, ha? Imong amo ba? Si Bay Pilo, nga naman. Wala ka kabantay? Nagkatapis og tuwalya? Okay, kita bitaw ko. Laki piyang tutoy, gitabunan! Ha? Kasagaran sa mga laki, magtapis gani nagtualya. Igo ra gyud tabunan ang bread. Di ba? Pero awa si Piola. Lakip tutoy, gitabunan. Imong ibabaw sa dukhan. Adi ko tapis, subok sa dan. Kalame. Sakto mo ka, Lucy na, sakto ka na. Bitaw, kanus ama Bida. ka mo magligo. Pwede na, Di mo ka magtualya. Matanaw ka. Kung mali ka sa panty, di mo kayo panty lang ko na. Wala no, wa na yun. Binaw, nagdudan ni Sarah, anida, kalakiha, probida. Nagmaritis lang mi, Baloy. Joke na bitaw gid na. Kaning, sultihan ako si Bay Pilo, anak, pwede anak. Ayaw lang, uy. Di, sultihan na yun ako, day. Tingalig masuko siya. Ako'y bahala. Di nam suko, eh. Bay Pilo, bay. Hey. Ay. Bye, Buloy. Wa ka pa maligo? Okay. Musayo ta sa office. Sa'yo ko ligo. Humana ko hugas to sa kaya. Ligo din ko. Umo ba? Mana di ka kaligo? Bay, ikaw ba? Yung kay kalibutan taon. Ikaw may glibak na mo. Oh. Yung matragod. Oh. Isa may kauban ni maglibak na. Si Lucy ang Queen Sarah. Si Lucy o si Miss Queen Sarah? Oh. Nga naman? Anong ginibak Nagtuo sila nga ba? Koan, tuyabis ka. Ito yabais. Bayot ka. Yaman sa dinuon. Nga nung taon. Tungod sila kita. Vida. Nga naman ko, nung saan ko na nakita? Sa pagtapis mo tuwalya. Oo. Nga rin, kung saan may nag-reference siya. Giabote mo sa ibabaw sa imong dughan. Porfida. Ang tuwalya nga akong gitapis. O nga rin, giabot ako dere. Ang binayo doon patapisan ng tuwalya o giabot sa dughan. Kada kong binuang na. Ikaw rin gigilibag na mo. Kinsa may nanawag? Hello? Hello, my queen. Kinsa ni? Your king, Robin. Hey, Robin. Nanawag lagi ka? Bitaw, nanawag ko. Kaya gusto ko mo-confirm. Kung mag-appeal ka ba sa beauty pageant dito sa amo, sa Karkar? Sorry, wa pa ko kapananghid. Ni Kinsa? Of course, kang Piolo.
By the way, kung magminyo na niya mig si Piolo, ikaw ang best man, ha? O si Riza, mo'y maid of honor. Sarah, Okay ka ba, Robin? you're kidding, right? No, of course not. Tuwa ako magtiaw. Di ba pwede nga si Piolo? Si Piolo ang mahimong best man? O ako ang mahimong groom? Unsa? Di ba mahimo, Sarah? Ako ang groom ug si Piolo ang best man? You must be the one who's kidding, right? Oh, Sarah. Engaged na si Piolo. Unsa? Oh, it hurts. Unsa? Sorry, pero it really hurts. Because I love you, Sarah. Thank you, Robin. Pero engaged na ko. Just look for another woman. Like Riza. No. You're the one. Ikaw lang, Sarah. I'm sorry. Pero wasari akong kasing-kasing. O gikahatag ko na kang Piolo. Oh, Sarah. Amigo lang na Robin. Okay? Oh, Sarah. Magsabot kami ni Piolo. Mananghid ko niya. Nga mo-appeal ko sa iyong beauty pageant. Sige na. Bye, Robin. You hurt me, Sarah. Nasaktan ang puso ko. Shit! Moapil ka? Unta, manangid ko nimo. Kung kalipay ni mo, away problema. Bati, Piolo. Masay nakabati. Dili naman ako ang expectation nga imong itubag. Oh. Masa mo gusto ni mo nga ako itubag ni mo? Gusto ko direct to the point. Straight to the point. Ang gusto na ko mabati, mao nga mo ingon ka, okay. Or dili. Oh, Sarah. Dili kay pa ko sensyahon pa ko nimo. Nga mo ingon ka, kung kalipay mo, way problema. Oh. Gusto ko og firm decision. Okay. Sige. O yun ko, nga moapil ka. No. Dili ko. Ngayon dili man ka. Napugos lang ka sa pag-uyon. No. Di lagi ko mo apil. Period. Hey, my friend, what happened? Hilom-hilom ro ba ka diha? Huwag kayo tingog. Kuan ba kining? Unsa? Law, mabasigi huna-huna ro ni mo. Unsa ka? Sarah bay, Sarah. Oh, ano man, Sarah? Sensitive kayo. Ano ba? Kuwang sapyod. Unsa? Sa pagkadiha, parehas ba ng manok? Bay, ang manok nga kuwang sapyod, buliksi ng manok, ug sakto sapyod, inigunit mo na biring na. Dali nang masuko, basta kuwang sapyod. Bugawas yung pagkamaldita na. Spoiled na bay ba? Kay bugtong mga anak. Mo tingali no? Samutan ba gibayutan mo? Pero sa resolbada na bay, di na masuko, di na namang binaldita, kon Kunon sa? makatilaw sa imong baradi kabra. Unsa? Iha, Sarah. Nasa ka man? Naghinuktok ka man? Wa man, Mommy. Something wrong? Wa na lagi, Mom. Iha, basta mag-iningon gani ka, ana, may problema ka. Mommy, Unsa man? Gatagan kag problema ni Piolo? koen, Come on, kining. tell me.
Kay sulbaron dayon ako. Dili ko gusto nga maproblema ang akong anak. Kuan man good mom. Murabag, dili siya firm sa iyong mga desisyon. Oh, come on. It's a bad sign. Ha? Iha, kung ingon man gani ni Ana, ikaw ang modominar kaniya. Si Robin man ni? Nagdama na siya iced coffee? Oh, niya mo Risa. Hala, thank you. Onya, unsa naman? Hayo lang ko ni mong advice. Mangayo? Sa unsa? Unsay buhaton ko nga, malimtang ko ng bayana. Si Sarah. Unsa? Oy, Robin, ikaw ragyoy makasulbad ana. Simple raman siguro, uy. Pangita og laing babay. Imagine, kung magminyo na kuno sila ni Piolo, ako'y himog bestman. Ug ikaw ang maid of honor. Nga naman dili ka mo sugot, sad? Uy, of course not. Kinahanglan nga ako'y groom. Ug si Piolo, mao'y bestman. Pero, engage na kuno sila. Wa na kay mahimo pa, ana. So, ang tambal, mangita kag lain. Risa! Jay, ato, miss. Naa si Sir Piolo? Nasod? Yun na, close na ako. Magpatabang unta ko niya. Okay, so lang. Dali. Thank you. Abay, tayo ko pa rin kita ni mo ba yun? Palihog, pasod lang Okay. Sud lang, day. Thank you. Okay, ikid be, subot sa kanahan. Bitaha niya yung gwapo. Ay, dagang mangita. Uy, doon sa ilaing bisita eh. Miss Queen Sarah? Si Piolo? Napay bisita? Pasudlon ko nimo o dili? Naara sila. Bahala na. Doon na ako. Hey, Sarah. Uy, naalagi ka? Oh, sorry, dugeng nauman ang meeting. Silabot na ko. Robin, ihatod ko. Muli na ko. Okay, Sarah. Tana, Robin. Excuse, Piolo. Adto na mi. Shit ni mo, Piolo. Kibiyaan ko nila. Ano ka, uy? Walang. Kuya, wala mo nagkatawag, uy. Ano di ay? Wag yung kumasipya taon. Unsay wa ka masipyat ba? Sabi niyo mo na resulta sa laki nga sobra taon pitos babae. Time pa sa unsay buti mga pasabot. Mao yun sa putan sa laki nga bisag tunay na kong kayunan. Di mo lubok. Mulubok? Kada bang mulusak ba, bida? Ang gobes na akong Igsuon na sa motor jack. Mo ba? Wala di ay? Uy. Uy, hala. Tanawa. Si Piolo ay. Nabalik. Uy. Tuod da. Yo, makay abaga taon. Yo. Ano ka di ay? Salamat, Robin. Mag-taxi na lang ko. Nagmotor man ko. Ihatod di ka. Mao ba? Oh, ihatod di ka. Salamat. Pero, muhapit pa magkukugpalit og ice cream para ni Mommy. Tinuot ka, Piolo? Lagi, huwag ko magtiyo. Tuwan na to sila. Sila mo'y nagkuyog si Ruben. Uy, Rubihan
Liha-lihan ni Dani. Tingali. Wa tingali sad uy. Ay. Basig tungod lang to sa iyang kay ubos nimo nga dugay ka pa hinungdan nga gipasuya lang kaniya. Oh, bot lang ka. Yan sa may, bukala na. Unda. Uli na lang ta. Ha? Palit sa ko brief. Huwag ko brief na. Uy, pagtarong naabot ka dinhi wa kay breathe. Kaparugres. Oh, bastusa. Di ano mo, palit sa ko. Kiniyan. Piolo. Piolo, ayaw palapi sa kaguol, uy. Okay naman ko, Marisa, okay na. Sigurado ka? Naibaw ko. Tandog imong garbo. Medyo. Ligon lang. Dasig lang. Salamat, ha? Please, mga tanan lang ko rin mo. Close friend mo mo, di ba? Sige, kinaiya ng Sarah. Ang tinuod. Dali kina siyang mangluod. Unya, taas o pride. Murag ang gusto niya no nga, siya matuman. Okay. Luuran kaayo na. Mao ba? Agwantaha lang kwit. Mahal man ka ni mo siya. Uy. Hala. Lugmaw laging luha ni mo. Hoy. Nanghang lang ang mga mata na ko. Tungkol tingali na sa kuwang kugtog. Piolo, relax lang kwit. Ang tanan may sulbad. Okay, Roy. Kamera kayo ng problema. No, dili ko mo tuo nga gamay. Problema na gunas kasing-kasing kwit. Okay na ko. Okay. Wow, ha? Laughing at the outside, crying in the inside. Dahil na ako extra bed sa among kwarto. Saman, sabi, hatod ka na mo? Ha? Sabi, hatod ka na mo? Ha? O, kung ihatod, salamat kaayo. Okay. Sabi ni Migo na kayo, may tingtingog noon. Okay na ko, bye buloy. Okay na. Maona diya. Basta makauya, ginita. Kinahanlan nga. Tamnan din na tumuhon para di may ilugang utlanan. Unsa buloy? Unsay muhon buloy? Kanang muhon. Igsuon na sa alho. Mauna diha. Mauna di ba ilan nga utlanan, sayota, tamnan ni mugmohon. Aron way makailog na. Mao pa? Mauna. Kon, makauyab ka, tamnan din mugmohon para di na mailog. Naka-G na ko. Kasi na ka? Ama mo, gini mo buloy. Ama mo. Amawa dyan na ako. Pait mo ganyan Naka-G na ko. Di ni mo tamnan ang babae. Listen kayo. Sa iyo, na kayo makabi ang babae na to, anak. Mao ba? Ana, day na? Anak, yun ang unsa. Sa ato pa, si Piolo, wa pa makatanom og muhon kang 101% of agitaon. Ay, salamat kayo buloy. Piolo, sa inyong paghatod na ko, ha? Ayaw, pasalamat din. Naunsa man ka. Aging maayong pamatasan ba? Siyempre, pasalamat kita. Okay ra, okay ra. Hello, kadiyot. Kadiyot, tanawag si Sarah na ko. Akong i-loudspeaker, ha? Hello? Sarah? Hello? Risa, asa na ka? Niuli na lang ko. Kay pagbalik na ako, wa naman mo ni Robin. Nagpahatod ko ni Robin. Mao ba? Nanakas inyo? Wa pa. Maghapit ako ng ice cream para ni Mommy. Ay, di ay ba? Dito man si Piolo. Nagpakita na ako. Niya? Bahala siya. Magdusa siya. Among gibiyaan ni Robin. Uy, mao pa? So, luoy kaayo si Piolo. Bahala siya. Sige na, Risa. Bye na. Okay, bye. Ansa na? Kadungog mo. Kadungog ka, buloy? Ano bungol ko na kay drive mong gugo. Paitan o pure soy.
Ito ito mamugos ba eh. Ito kapugong. May mag-asawa na to. Watay katungod ng masuko. Di ba? Ikaw bahala diya. Luoyasan ni mo, Piolo, eh. Pero, dasig lang, ha? Salamat kay Risa. Okay, bye. Bay, si Mamilda, naas may load. Naglingkod, napabulot sigarilyo. Toda. Unahan ka. No, sige bay. Oh, si Ma'am Imelda. May gabi, Ma'am. May gabi. Murag dili maayo ang gabi. Oh, Pwede ba mulingkod ka na? oh, yes, Ma'am. Salamat ang Lucy. Oh, nana day dihas Piolo? Naabot na? Good. Okay, bye. Isinabot? Si Piolo, tuan ako na dito. Si Mommy Sad, tuan nas bye. Ah, okay. Piolo, kung dili ni mo kaya sa oras, ayaw saad sa ari ang akong anak. Kay dali kayo ka nang mahiubos. Doon na mag-emergency meeting, Ma'am. Tawa mo to sa schedule. Mao man gani. Dili ka mo pasalig. Bati na dong. Labaw na kung dili gusto nga ako'y papaabuton. Kay kato akong bana dong. Magdagan ka to. Makasaad ganito. Bisag unsa pa ng maong meeting diha. Iyagod ka ng biyaan tungod ka nako. Oh, Ma'am Imelda. Ako dong. Di gyud ko gustuhan ng taong bakakon baya. Og dili ko gustong maguol ang akong anak. Bugtong namo ng anak. Og ang among damgo nga magmalipayon siya sa iyang kinabuhi. Kontra ko ang tao nga maghatag kaniyag kagulanan. Mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Dinhilaon sa atakotob o sunda ang uban pang sugilanon. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Ug salamat, no, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.